A few moments later. Sa suko dari panahod kay isang tagtaad mawa na sa puning tubig. Biskot terpas kadlawon. May kaligo ang mga chikiting. Ngambak ng mga chicken. Asala na magtikaw-tikaw dahil sa gawas-gas. Agani sila. Mangambak na po din sila. Ngambak ng mga manok na mga sa oras naman guys kay nagtubig nagsugod na po kalami sugod na po kalami ng tubig ang container na ba 1, 2, 3, 4, 5, 6 7, 8 so 8 na naman na nikabuok ng mga container magkuan man nikabuok tapos nga gidusi 8 na laman itong ipang putol nila sa pagkambril itong pagbuhos na ito spikas bahay pagbuhos nito sa bahay naman. Wala na naman ikabukon mo yung puluhanan. Na. Ano naman sa dari kari. Kari wala may suyod. Wala may pangligo ng mga kuyas. Hala ito. Eskotro naman ko nakamata. Naman na pangligo. Tagsala na nakakantinir. Wala naman ako sa tubig. OMG. Hinay. Kasi hinay ko ni. Ese. Noo. Gasin pa. Nilagay naman sa tubig rin kay klasian. Gabi iyo ko kamata pag gabi kay kami kapudza. Hindi siya katug na. Masih nakakuan dahil sa ama guys. Huwag ka nang ngaron. Init na puno ka dag-adlaw. Kaya wala na sa darig tubig. Sa lumuang. Kalikuan mas mga bata lagu aman. Kawan naman ang sila. Nalamalan sa sakudara sanin ng Kuya Gail, 10 ag usapay ning abot. Ag uban unsa patong hapon na magkuhaon, madyo laman antag na human nato. Nahuman ang taon ni sa taod og, nahuman nagtaod og batunis na guys. Nastangagi kay makukapalit og ingani, batunis kay uli pato na palit na Ako ran tay mo taod. Sa kay available raman si Zaratos mananahi, so dito na naman ni sa pataori. Isang hapon ang mga tuon isang hapon og nahuman na bago ba ni jang mga pulo kay ahon nang laging pang planchahon karon na siya masuso karon magpulo na dahil sila guys mo nang gi plancha na abi kog mo straight pa sila og t-shirt nga puti karon sa manahan din na di ay so magplansa sa kunari guys ang masuhang ulitaw kimyet girl tos kimyet girl tuong paintaw hang badjing gamatoy na plancha na hijang uniform para dito nice og color ag uniform ni kimyet guys plansa sa ko uniform ni Kuya Gail guys. Mo ko'y kabadyo, sudari sa laman. Naghapin ra kog nuog, naghapin ra kog habaw. May hanggi plansahan. Importante, maplansa, plat ko sa mawa pag magrut-grut. Nagman naman yung plansahan po rami. Mga paning adad ini ka Lunis kay to lagi isa mga pulo pa nangabot. Mga patong pamalansahan. Madyo na lang sa kasimana makaplansa ng kasa, kundi magrut-grut pa. Human og laba kay magrut-grut mga dud. Hinadya na lang siguro niglaba ang dyan nikakuan. Hindi na lubagan. Ako magurut-gurut no. Ano na naman ha guys. Kaya ron. Tipid pas kurente. Pero mangita ko dyan guys. So, nabay nag-plan sa kay. Try ko pangutang. Pautangan lang siguro punta. Napang sarapang salig na ninaw nga. Tagsalam po kumangutang guys. Nag-kuan dyan, bayad gajag ko kaya di ang lalim. Nangutang tanzad itabayran. Yes, no, mga shout out ko rihas, mga na yung mga obligasyon. Nahinayin na yung taon, aning Diyo. Nag-need food ko. Kung nag-need mo, mas nag-need food ko ron. Kinahi mga estudyante na ha. Ako rin taong usaron na ning kakay. Kaya di pa pwede ang usa ka. Di pa pwede kong partner. Hamis mo na po siya guys. Udon-udon na good.
Ojon-ojon lang. Ojon-ojon lang sa atong trabaho para smooth ra. Yes, no? Yan. Tapos papagabrin sa Diyos mabuhiin guys. Aga ko dari. Kumbati po dari ko sa mga gamit sa mga chikiting. Kay kung sila ra dyan, ang pasagdan dari ini kabunta guys. Di dyan matulin. Mamutuhan dyan. Kaya mga bata tuan ang aligo. Tapos ladyo kay way agas dari ka mga tubig. Ni agas lang magkarigo. Saan man na ganing mudto naman lagi ta nakamata. Mudto naman ko nakamata guys. Tagad sa mga mama mag-sacrifice kasi ta alang-alang sa itong mga anak para makagrado. Sige pag Gabriel, huwag pa na na-break yan. Ito man dyan ang gabago. Kita mo dyan na paagi. Okay. Sinsya naman kinamanapad. Wala na gusot-gusot. Hilis na spaghetti bots. Diyan na isuora yung bagong shoes ni ja. Kaya katong isa. Sunod na lang kung napod to. Nang ibaylo-baylo guys. Mag-bring na si ja og slipper karon para atos. Asa man niya? Sa computer lab? Asa man? Sabi ka adyo ng mga chicken na ni. Kinkinot. Mag-brush-brush kinkinot guys. Larga na sila ron. Kaya naghuman nilang hatid. Ako na po yung hatid pa pag Abril. Oh! Nunod ng mga manok. Ngita nagtuwa. Nga dyan nagtuwa ni mo. Magtapok lang yan sila guys. Tapok lang. Nanay lagi mo mga chicken pa. Nabukon day ka. Una dyan mas papagabri silang hinangkan og labok. Sawa. Nabi ka mang ulitaw Kuya Gael Bots. Ngapuha. Kuya Kinkin, ang simong puan. Karidi na ka? Ready na Kuya Kinkin guys. Si Kuya Gael Bots, nag-ilis na isang pulo. Apa ba tunis na sa bus? Apa? Okay. Magdanis sa nilas kay ato kuno isuot sa ilang room. Sige na, pag ready na mo. Sinsya na mo guys, kanay mga huhay-hay dana. Kaya mga uniform pa ng uniform ni Kimyat. So. Kulari. Ibangan niya. Ibangan dari. Ano na guys. Ato na sila sa Kuya Gael Bots. Si Kuya Kinkin. Oh, dera ko dari. What's up? So, na Kuya isang pulo. Ako pangkuhan to isang ibang pulo. Pamsuro to mahumanong tahi. Na, mura lagi nagtapi mong bag. Hamay mo sila na tubig. Nada. Sige na. Sira mong bag. Kaya na sira. Papel ni mo. Sakto ng papel. Sige na yung mga bagong papalitan sa eskwelahan. Pa? Taray mo sa nilas. Tanarang gunitanan. Maghinay kayo mong tuli. Basta nito masabod. Hinay. Okay na? Okay. Hawi di pa pa. Bye-bye. Mga estudyante na guys. Nalara panahon na ako yung mga high school. Ginawa ko. Hapit tapos ko ikinkin mo high school. Grade 5 na. Amping. Ano sila guys. Kami na pinabilin dahil sa Kimyat. Nang ipanghayayog sa doon man labhang papagabril. Kaya naman na maglabag yung mga labhunan. Kaso ito natambak naman pag may agas. Good morning. Good morning Kimyat. Ha? Nataw ko hindi na. Oh, shushino ko. Good morning. Di dyan mabuhag isang tidibir. Ito ha. Diyan gakas-gakasan. Sige na, barag na. Kamato na ta. Ato rin haliguan nito ila poramigas. Kaya may agas dari. May agas dari sa bahay. Nadadang na natin imong uniform. Mag imong bag ha. Okay? Suwat pa ko ganit. Guys, busy. Naskimyat nga mas isang assignment. Suwat tas ang name. Ano yung assignment ron lang? Sige, kumbate lang. Gamay na laman. Dia pa. Oh, nasa mana dia. Sige. Bati. Kuya, wag drawing ni Kimyat guys. Si Zako na natuwog. Diyan nagdila. Ang butang na may muskit. Nagsusuwat na hija. Drawing. Ang butang yung muskit. Karon di ka lamukon. Pastilan. Ito na. Butangan ko na diyang muskit. Karon di ko na diyang lamukon. Bawon.
Dah, grabe tikim-kim ba nang drawing oy. On. Pero gamit ni Kimi at nahurot jud guys, isang gamit nawag isang isa ka papel, ingan na nawa pag isang tulo ka lapis. Kaya sa chatag isang mami. Papanulig harato na sa laag. Grabe ni mataan ni panghatag siguro nimo day. Imong gigib ag imong pinsel. Ag imong paper. Wa. Isang ano nga hurot mas imong bago naman resud. Kare na lamay nga sa nabili naghinatag sa eskwelahan. Tubig. Inom ko. Ka na. Tara nga to ha, pangitag imong papel ug lapis. Pati imong tahal, kanang wa. Lang himo siya. Uy, kala ka na. Minaw ha. Pangitag imong papel ug lapis. Wala ko estudyanteng gamay. Larga na. Ping. Tuwa sila sa kimya. Masuk dari kayak mana kerat. Katog na si Tuntun. Katog na. Ano ibutang ron. Lagi na be. Kikiban kag mananap be. Katog na guys. Bentuk man. Bentuk le bebe. Nanak. Brad man nanak si Dalton. Daghan hinog sa ilang rambutan guys. Daghan hinog. Makaikag kaso di man ato Yes no. Nangangalaga na, buyag na. Buyag na sa Dalton. Makuha na siguro na kilos, 10 kilos. Bukat to, hapit na maapsin ng tekimiyat di. Ton. Ton. Tara bito ha. Tawa man sa mga wag mas manok. Seryoso ha, uy. Seryoso man niya ang baby, uy. Seryoso man ko, uy. Malapati na niya na ako kasi na. Malapati na niya na ako kasi na. Kaya nadal kong guys, uy na, big na kaazo. Uy, na ko gang aga, big naman niya. Ay, big naman ko yaya, big naman ko. Big. Di mana ang rambutan? Di mana ata? Di mana ang mga rambutan, guys? Di mana ang mga rambutan? Kiha, medyo tag-ija niya mga hatag daw. Tagsara man si Pibunga, no? Ton. Ang batang gaman, iton. Katon. Kamu namang dua. Nagka-sounds do? Nagka-sounds? Magluwas Dalton. Nabe? Hello Dalton! My name is Dinah. What is your name? Now my name is Frank Dalton. Kabut.
Hihi. Naglinis Dalton. Dalton. Darabi. Siya ko na si Dayna. Ako si Dayna ton. Ton. Cute. Pag-drawing. Kuya, ilang dinosaur guys ang nakaagti dyan. Yeah. Dapat katugon. Be, tanaw be, nag-sleep be. Dalton. Nag-sleep. Dalton, basic pangitkit. Hinlo na isang duaan guys. Kaya mo nang hininluan. Sinabuhan mo nang hinugasan ng kama na magpadyang kung nang inini tubig. No? Karong safety ag amang batang gamay. Kaya delikado man ngan maghagbang-hagbang sa atarang paduaan da Jun. Yabi? Ano? Dalton. Daw dahil ni daghan dahil ni mga drawing dani na mga animals. Na piliters.